Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ika-siyam nga adlaw karon sa atong nobinaryo sa Birhen sa Guadalupe. Kay ako taga Guadalupe man ko, Cebu City. Bispiras na ron sa pista sa among parokya. Ugma ang piyesta. Kung buhi pa ko ugma, na ako'y misa dito alas 8 buntag. So, mangadto niya ta. Ay, way hikay sa amo. Bitaw, kining pagpista sa Birhen Guadalupe, usan ni kadako kayong pasalamat tungod sa daghan kay niyang gihatag nga mga kaayuhan nato. In general, ang mahal nga Birhen, tuburan gyud sa tanang grasya gikan sa Ginoo. Busa pangayoon nato sa Ginoo, pinaagis mahal nga Birhen sa Guadalupe, nga mahunong na ning pandemic, nga COVID-19, nga unta magmalinawon ang tibuok kalibutan, ug ato sang iyampo padayon ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa ato mga proyekto sa simbahan, nga hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot nga kaming imong katawhan magtukaw ug magpaabot nga malaumon sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Sumala sa gitudlo kanamo sa among manluluwas, magsiga unta sa gugma ug pagtuo ang among mga suga sa among pagsugat kaniya nga mahimayaon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang inyong manunubos, ang balaang Dios sa Israel. Ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo, ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Ang inyong mga kaliwat mahisama unya kadaghan sa balas, ug dili gayud sila mapuong. Ang pulong sa Ginoo. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, magbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw diha sa dalan sa mga makasasala, ni maglingkod uban sa mga walay ulaw. Hinuno ang kalipay, anak,
sa balaod sa Ginoo. Og nagpalandong sa iyang balaod, adlaw o gabi. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong duol sa nagadagan nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa igo nga panahon. O kansang mga dahon dili gayud malarag, bisan unsa iyang buhaton mo lampos. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa uhot nga gipadpad sa hangin. Kay nagabantay ang Ginoo sa dalan sa matarong. Apan ang dalan sa dautan mahanaw. Ang nagsunod kanimo, Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tawo niining panahona. Sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok mosinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kamighuni sa kasal alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kamig alawiton sa paglubong, apan wala kamo manghilak. Si Juan mianhi, nagpuasa siya, og wala mo inom og bino, og ang tanan miingon giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, og siya mikaon og miinom, og ang tanan nag-ingon, tan-awa ninyo kining tawhana, ulit og palahubog siya, og higala sa mga kobrador sa buhis, og sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nabuhat niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang saad sa Ginoo nga gipadayag pinaagi ni propeta Isaías dinhi sa atong unang pagbasa. Mingon diri, ako ang inyong Ginoong Dios, nagtudlo kaninyo sa makaayo kaninyo,
ug nagtultol kaninyo sa dalan nga angay ninyong laktan. Nya mao din iyang saad. Kung tumano ninyo ang akong kasuguan, mubaha ang inyong kalipay sama sa suba, ug ang inyong pagkamatarong sama sa mga balod sa dagat. Tuo mo ani? Nituo mo aning sa ara? Kung sundon kuno nato abang nga sugo os Ginoo, mubaha ang atong kalipay, murag suba, kadako anang bulog sa suba. Unya ang atong pagkamatarong ba, kanang atong pagka-Diyos nun, mura kunog balod. Pero tisang daghanang bawod sa dagat, di mapupos. Sige lang ginag-ana ang bawod. Nya, kumusta man mo ron? Ang inyong kalipay, nagbaha? O ang inyong luha ba'y nagbaha? Karon ra ba daghan kay luha gabaha, dili ang kalipay. Kumusta mang inyong pagkamatarong, murag balod o ang inyo baka noong pagkabangis murag balod nga muhapak ngadto sa baybayon, mga bungkag ang tanan kay manghasi na, manghapak na, siging panghasi, siging maoy. Di ka na mo'y nahitabo. Muna nga si Jesus misaway sa mga tao sa iyang panahon. Ingon siya, murag yun mo, mga bata nga kanang nagyampungad sa merkado. Kita mo na mga bata nga na sa merkado? Di ba? Na mga yati, mga inana ba? Sus, imat kay mga naong. Di yun magkahiusa kay lain-lain man silang tumong. Lain-lain. Mauna na gitawag o kana bang sa atong tubag bitaw sa Salmo, unsa atong tubag ato? Ang nagasunod sa magid mo iayo malimot lang dayon. Aka na, naray. Ang nagasunod kanimo Ginoo, nagbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang nagsunod sa Ginoo. Di ba niigo sad sa gisaad sa Ginoo, kung sundo ninyo ang akong mga sugo. Yang anong nagkagubot man ta karon, nganong bisan sa pamilya, bisan gani sa bana o sa asawa, nga nagsinaaray gina silag maayo, naghigugmaay gina silag maayo, nagginaksanay gina silag maayo. Ibog ra ba kay may anak? No? Nganong mag-away mangyapon? Nganong nagkagubot man? Nga purti man ta na nilang ginaksanay? Ano man? Kay nagsunod man sila sa ilang kaugalingong gusto, wa man magsunod sa gusto sa Ginoo. Kana mo'y dakong problema. Musunod ganitas atong gusto, nya mauna lang gina atong tumanon, para ko na nang ingnon ka, dili pwede ang mga bata pasudlon simbahan. Nya magtuban jud ka sa imong gusto. Dili pwede mga tiguang pasudlo simbahan. Magtuman Diyos gusto. Aka na, magkagubot kita na. Labi nagma-COVID na ta, ama na, masiradaan kining simbahan. Ma-lockdown kita. Kay nagtuman mas gusto. Di ba, sakto? Nanyawa mo ron magtumas gusto. Buangon, undag ko. So, na. Kung ang asawa magtuman na siyang gusto, di na siya musunod siyang sugos Ginoo nga higugmaa og sunda ang imong bana sa tanang higayon, magsige na siya diktar siyang bana, mura na siya inahan, kana patay gyud ka dihang asawaha ka. Ang bana sad di na sad mosunod sa Ginoo nga nag-ingon, ihatag gyud ang imong kaugalingon ngadto sa imong asawa, iyasang bahinan og ginagmay ang silingan, kana patay gyud ka dihang banaha ka. Ingkay tagsa raman ko to kaadlaw padergon, di unom di masasawa, usar man to kaadlaw dito sa kabit. Patay gyud ka diha. Kay ang sugos Ginoo, bana higugmaa ang imong asawa og pagpakamatay para sa imong asawa. Nangana pakamatay ka. Nagibuhat nis mga bana. Ginisanong.
na magibana unta pero amo kamo mga bana dia naminaw mo ani nga turong misa la sanong-sanong lang sad mo dia or mangutkot ba mo so di na himo bugon ana basta mo supak na tas Ginoo ako pare giingnan ko sa Ginoo nga pader ayaw gyud nagtiguma ang kolekta ha ipahatag na kinahanglang magpuyo jud kas kakabos nya moingon jud ko nga Lord para sa nis akong kaayuhan kay unsa may akong future ana patay gining akong pagkapari. Punayan lang kong libak sa mga sakristan. Siya ito na, bidaan ng kolekta. Siya, wag kita bahini, natapos na lang tuig, wag kita tagay. Mga na, magyaw-yaw na yung mga sakristan. Maum ni kusog, ayaw mo, paniid. Sigundahan din as mga choir. Sa sus, sige tag-singal din, sige patag-practice. Wag kita bahining, Father. Ang katapusan mo libak ang mga kolektura sa kadaghan ato atong nakolekta kadaghan ato nyawa kita tagay ay nganong mangayo masad mo nga wa man mo sugo as Ginoong pangayo ang sugo as Ginoo alagad man mo kamo sad mo inyo sad ming binuangan oy pulos ta na ay mga sugo as Ginoo no ato na lang nang hinumduman nya ato nang tumanon tanawan ng mga kinabuhi sa Ginoo Dios nung mga tao magbaha ginang ilang kalipay manakod gud sa silingan manakod sa silingan ang ilang kalipay manakod pagani lahos pangadtos dili mga silingan ang ilang kalipay basta Dios nun kana mga tao magsigig simba nya mingon ako Dios nun jud kay ko nobina pay imo tag sa kadangaw ang tumpi sa nobina nya inig humas misa dugay kay mo gawa simbahan kay pangajion gyud to tanan ang pari nang hingiki na didto humanag pamahaw siya dito galuhod lang yapon nya mao na Dios nun tingali pero mailhana kung Dios nun siya nga naman ang iyang kalipay magbaha moabot sa silingan sumagod ang tubig kun mubaha ng tubig mangabot man gina sa silingan ana sa inyo rong silingan, unsa may nagbaha? Kalipay o tubig? Basig ang inyong silingan, gisanapan as tubig, gikural ninyo ang agianan sa kanal. Ang inyong silingan, tagatuhod ng tubig. Ya kamo dito, may kay mo dito lingkod-lingkod, kaya wa mo sudlis tubig. Tungod di ay, kay ang kanal gikan dito, inyo din gialihan. Nya tuan na mo agis inyong silingan. Nya, nagbaha pa tong ilang kalipay. Na, tubag mo diya. Wa mo baha oy ang ilay nung bagolbol sige ba sige panunglo nimo gakoral ka dia sige hanggang tunglo say mo ipiktor ba na sa may ratag makubid mo ipiktor ba na usahay kay matud pa ni Kristo ang tingog sa mga nagantos og mga kabos ako og yung patalimugan dunggon gyud Ginoo ang mga kabos nya ikaw dia dato-dato ka nya imong koralo na agianas tubig sus ang tunglo sa mga kabos dot gyud na nimo mo na maglisod kag tug kasagaran ana mga dato nga nindot kay balay nya mga bati kay batasan nagsunod ra gyud sa ilang gusto maglisod nagkatog lisod kay sila katog nagotoy ni istorya nako ningon siya pader ni mata na lang ko, wapadjud ko katog. Sinan ka ng pagkasultiha. Perti nagyo kuno niya pagantos kay mumata na lang kuno siya, wapa siya katog. Nabi tayo ni message nako di ba nagwali ako atong niaging adlaw no ningon ko nga kanang ilhanan ani mga santos nga mga tao dali kay makatog inighigda 5 minutos pa lang tog na hagok na kagot pa ana yun na ini-message nako, Father, imog yung gi-affirm ang akong kaugalingon. Santos gud ko, Father, nako nga naman, siya nga, higda nako, Father, why 3 minutos, tuog nako, congratulations. Siya, pero kini akong bana, Father, sus, magsigi lang yung cellphone, bango naman, gawas naman, ako ay kumpiyansa, doon na nanay gikabuangan. Mao na nang di katog nananay kabuangan arim na sila kadlawon magsige communicate mao na kanito mga batanon nga mga buangon ana abutag kadlawon abutag alas 4 kadlawon kay anha man na sila diha magsige kinuanay kay mga buangon man kay ari ka adlaw makitaan man ari kadlawon o nang di nakatog so nang ganang mumata na lang ka wa pa juga katog
Diya sa tuyosan ingon sa nako, ako pader balik ko. Nako, ngano man? Ingon din siya nga, wa pa gani ko kahigda, tug na. Alain sa tong iya, patay sa tong iya. Pero ang Ginoo naghatag na tog saad. O kining iyang saad, iya ginang tumanon. Sundon lang nato iyang sugo. Gitagaan tala mog sampol ha. Kanang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Baha ginang kalipay nimo ana. Oh, testingyo. Kaya ang nakahasol ron nimo kanamang pagbayad anang imong bayronos buhis. Kanang bayrono nimos kuryente. Kanang imong pagsigig protektar anang imong mga gamit dias balay nga mga mahalon kaayo. Nagbutang na lang kag mga CCTV, kural pa nimo tag-as ka istanan. Nya sige jud kag monitor kanang imong gipamalit nga mga alahas, mao nay nakahasol nimo ron. Unsaon nimo pagprotektar basig sakos kawatan. Usahay wa na kay salig sa imong bana, labi na imong bana sugarol ikadi ba kan ikawato ning ako kan. Magsige na kag panago dito sa imong alahas. Hasta imong mga anak wa na kay salig. Tungod anang imong bahandi, mao nay nakahasol nimo, maglisod na kag tog. Kanang sige nimong pangandoy nga akong ginansya mo, grabe pagyod mo dako, pagyod mo grako. Kanang magsigig target pilay akong ginansyahon arong tuiga, pilay target nato karon nga ma-sale nato karong tuiga, maunay nakapabugat nimo. Wa ka kahibaw ana. Nya moingon ka nga maunay makalipay nimo kun mahit na nimo imong target. Oh, istoryahe. Tanaway nigabot anang imong target, mahit na nimo. Musamot na sad kabugat kay unsaon pag-maintain. Kapoy, di ba? Hala, ibaligya ang tanan. Di ba, wa na kay kaon. Ya, kay wa na makay kaon, mag-nervous, breakdown ka, magsigi na lang kag katawa. Wa pa kay sinina, maglakaw-lakaw. Di nagabaha ng imong katawa, di ba? Pero buang na ka. Pero mas maayo pang mga buang kay way sala. Kaysa niining mga buotan nga nanimba ug nagwali nga nalukop sa sala. Manindog na ta. Nobinas mahal nga Birhen sa Guadalupe. Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen sa Guadalupe, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo ni adtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera ni adtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinunan ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunongon nga asawa, ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo. Busa, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing, ato karong himuon kining santos nga pagnobina. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw. O maghuhupay sa mga gisakit Birhen sa Guadalupe, didto sa krus ni Jesus, nibarog ka nga lig-on sa pagtuo ug paglaom. Nagdilaab sa gugma ug kauban sa iyang pag-antos. Gidawat mo uban sa inahanong gugma ang tanan nga karon gitigom diha sa kahiusa, pinaagi sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo nga nag-ingon kanimo, babay, ania ang imong anak, ug kang Juan, ania ang imong inahan. Sa ingon diha ni Juan, iya ikaw gihatag kanamong tanan. O masulubong inahan, Birhen sa Guadalupe, sama nga gipili nga mobarog ka, tupad sa imong anak nga si Jesus, diha sa iyang pagtinga sa krus. Itugot usab kanamo nga madala namo ang imong gugma ug paghupay ngadto sa tanan namong mga igsuon dinha sa ilang kalisod. Ubani kami kanunay sa panahon sa kaguol ug kasakit.
Bantayi ang tanan nimong mga anak. Kami ang bunga sa dakong buhat sa pagpangluwas sa imong anak, sa imong kaayo, gugma ug kaluoy. Himua nga kami mutubo diha sa pagkahisama ni Jesus, ang bunga sa imong tiyan. Amen. Pangayoon nato karon ang mga grasya nga atong gikinahanglan pinaagi sa mahal nga Berhen sa Guadalupe. Ang inyong tubag, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron unta sa pulong sa Dios ug nga sa kanunay andam sa pagsangyaw niini. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo kanato sa buhatang pampubliko maangayong mupaambit sa mga bahandi sa kalibutan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang utong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa anong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios ang atong mga igsuon ug mga kahigalaan nga nanag-una kanato dinhi sa pagtuo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug sa kalag ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok yang santos nga simbahan.
Makapoy-poy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo, og tungod kay wala man gayod kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Hang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginamian, matuman ang imong pagbuot, binhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, mayroong nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Kung dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluwa-luwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man naging harian ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, the man at the end of God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinaagi nining sakramento, tudloi kami nga hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon ug higugmaon namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga way paghunong, baha sa kalipay. Pero ang requirement, kinahanglan lang kitang musunod sa sugo sa Ginoo, di ta magsigig sunod sa atong gusto. So update sa atong mga nahalin sa atong faith and power slots. As of December 10, 2020, ang nahalin 175 na kabuok. Pakpak. Salamat. Ang available slots na lang karon 825. Sa inyong paminaw, mahurot ka nirong 31? Murag 31 tingalis Marso, no? Pero sagdi lang. Kaya mao magini siya. Salamat sa ato mga namalit. Ibawin ninyo nga malangit gid mo kada ninyo palit. Nya ugma na atay sa ulog nga misa pahinungod sa pistas mahal nga Berhes Guadalupe, ang ato rang mahog og fiesta mases sa alas 6 sa buntag og sa alas 12:15. Kay ni ka hapon alas 6 Sunday Mass naman na siya. So duha ra ka misa nga murag i-dedicate nato sa kapistahan sa Berhen sa Guadalupe.
Niya karong gabi pahinomdom na atay Advent Recollection o naasay mga pagpangumpisal dinhi sa atong simbahan. So ang mga mandated church organizations, kamo mo'y compulsory nga motambong. Ang dili mga mandated organizations, optional. Pwede sa anha na lang mo sa gi-upload nato sa YouTube, mag-recollection, kuyog sa inyong pamilya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni kuyog sa mahal nga Birhen, pagpalambo sa gugma, pagtuo o panaghiusa ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen sa Guadalupe, ulay ka namong inahan.